Eunuch. What is eunuch? Nakabalo mo kung sa eunuchs nga nasulat sa Bible? Ako si Jing Haji Tinagsa o kini nga video mahatag og gamay nga pasabot about sa eunuch. Dinhi sa Acts chapter 8 verse 30 to 31 na eunuch ka nasulat kauban og si Philip. Pero ang akong ipasabot sa inyo gamay o explain gamay ang katulag eunuch no. Importante mo kay nga atong masabtan ang mga karakter, ang gamay nga detalye na niya. Ug karon focus lang sa ta sa eunuch, about sa eunuch. Ang eunuch gyud sa unang panahon sugod siya. Ang tawag mo gud ng eunuch is castrated man. Gusto mo na castrated sa Bisaya? Castrated. Kapon ba? No, kapon. Anang kapon either gi-crush ang imong testicle or gi-remove ang imong penis o ang sa itlog daw kuno gitanggal or gitanggal ang imong penis no. Ngano man either by punishment, either nahimo kang prisoner of war or either sa imong trabaho no or gipalit ka gihimo kang slaves man. So sa China sa una naalala ng eunuch, ano na siya eunuch no sa China sa una og ang na siya mga function nga kuha na siya duha ka main function sa China. Either guard siya no guard siya sa kuan, guard siya dito or sa servant bitaw, sa servant maids guard siya sa katong mga babae, sa mga babae. Bisan ganing kanang asawa sa emperor, asawa sa hari, sa siya sa kuan, sa siya sa sinaligan. Bisan pa sa mga concubines o sa mga kabit sa mga hari o katong mga kuan sa emperor, ang katong eunuch ang ilang sinaligan ato. Ug sa time sa China, dako kay siya papel no. Tungod kay sa time sa China nahimo siyang political advisor. Actually, sa time sa China from 1122 BC until 221 dugay-dugay no, silang naging advisor sa emperor sa China. Panahon pa to na kay Chao period, kay Han, kay Ming, kay Tang, Song dynasty. So diya siya no, hangtod na abot tong mga imperial regime na no, dito nag-abot. So ana ang kuan niya, ana siya ka powerful sa una sa China. Ana ang ihanga kanang kuan sa history sa eunuch sa China. Ang kuan pod sa first siya pod nagyapon eunuch no, nagyapon dako gyapon siya papel sa role ang kining mga eunuch. Mao gyapon castrated gyapon ang ihang mga papel. Naghimo gyapon siya kanang mga court advisor no. Court advisor naman po ni sila sa mga officer sa kay Archimedes bitaw, time ni Archimedes sa Persia atong 559 BC to 333 BC. Sila ang katong mga court advisor ang mga eunuch. Bisan ba sa mga Roman Empire, Roman Emperor, sa mga Roman Emperor nako gyapon sila papel na sila mga tao nga mga eunuch, si Claudius, si Nero, si Vitellius, si Titus, na sila mga gipangkuan na kuan. So gani ang eunuch pod, ang kini mga eunuch nga mga practice kay gi-castrate man siya no, pangkapon ba. Bisan sa mga Muslim no, Muslim nagkuang gyapon siya, nag-flourish gyapon niya sa mga Muslim ang kining eunuch 750 AD. So gina-practice gyapon nila ni. So nawala lang yun ni siya yun, na disappeared lang siya sa katong sa Muslim nga kuan, katong Ottoman Empire na, sa katong Ottoman Empire katong 20th century na, 20th century. So 21 ta karon, so 20th century lang sa mga kuan sa katong Ottoman Empire sa Muslim no, nawala sila ha. Gani sa Italia ba? Si Italian bitaw, mga Italiano, ganang Italiano. Sa mga practice sa Italiano is ipang-castrate. Kapnon ka ba? Sa kuan, kapnon ka para ang ilang mga adult, para ma-train nila i-castrate ang atong mga lalaki para mahimo siyang soprano singer. Mahimo siyang soprano singer. Pero na-end lang to, nawala lang to siya sa ni Pope Leo no. Kay Pope Leo katong Pope Leo XIII katong 1878 AD. So muna mga papel sa eunuch. Og another pa, ang napagpaganing eunuch nga kanang grupo sekta ba. Napoy mga eunuch ana kasing tawag na is Christian eunuch.
So gituyo gid nila nga kanang dili magpa-castrate kay parang makalikay sila sa kuan, makalikay sila sa sala. So na yung mga grupo ng mga Christian eunuch. So ana. So pero kining diri sa Bible sa Acts chapter 8, usa ni siya kay eunuch, Ethiopian eunuch nga dako siya og kanang ranggo. Dako siya ranggo sa Queen of Candice, kay ang iyang trabaho is kuan man siya kanang treasurer, no? Treasurer, so official siya. So nagkataon nga kini si Philip na-meet niya kay nagbasa siya, gusto siyang musimba. Pagkuan niya, nagbasa siya unya niduol si Philip siya kay sugo siya sa Holy Spirit para ma-explain siya. So muna kay another story mo gud pula ng eunuch pod sa unang panahon pod sa Old Testament, sa Levitico, sa Deuteronomio, doon na sila balaod about anang eunuch kana mga castrated bitaw, about mga castrated katong gipang crush ng ilang katong testicle o gipang remove ang ilang mga penis nga bawal sila nga mo entry dito sa assembly sa mga Israelites atong time. Pero diri nga time na sa kuan, diri na sa time sa AD na panahon na ni Christ, wala na. So na-convert ni mga eunuch ali, nakipaghalubilo na labi na ni mga Gentiles. So labi na ni Ethiopian eunuch. So mo tong about sa eunuch. I hope nga doon na mo nakatunan about eunuch. So tekang salamat.